si San Pablo sa unang pagbasa, naghisgot siya nga ang nagtanom og jutay, muani og jutay, ang nagtanom og daghan, muani sa daghan. Muagri mo, dili. Ang nagdeposito og jutay, may interesan nga jutay. Ang nagdeposito og daghan, muani, mo interest pod og daghan. Agree, disagree. Ang dako og puhunan, dako sa ginansya. Ang gamay puhunan, gamay sa ginansya. Agree, disagree. Alkansi man sad. So, gamay gapon. So, mga igsoon, gahisgot siya og imong maani kung magpugas ka. Pero si Kristo sa Ebanghelyo, mas grabe ang iya. Ingon siya, gawas kung ang usa ka lugas na trigo itanom sa yuta og mamatay, dili ni siya mamunga og daghan. So ang ipasabot ni Kristo, dili na nga magpugas lang ka, ikaw gyud maoy itanom. Nga kamo, musugot mo itanom mo sa yuta. Dili. Aron kamo mo'y muturok. Sugot, dili. Dili. Mga yawan noon, basta di mo sugot. Muna si San Lorenzo o ang mga santos o ang mga martir na binagyod sama ni San Lorenzo ang ato sa dinina sa tayo una sa natong martir San Lorenzo pod Ruiz. Kani sila mo ni sila ni sugot nga itanom ba, dili lang mananom, itanom yun. Kana bang ikaw gyud patyon ba aron ikaw maoy mamunga. Mao ni siya ang martyrdom. Nya, okay mo, kamoy patyon. Kamong mga asawa mo, sugot mo nga kamoy patyon sa inyong bana. Nya, ang kabit mo ipuli. Musugot, dili. Yawan on mo. Kamong mga bana, musugot mo, patyon mo sa inyong asawa. Nya, iilis ang pare. Joke. Di sa kong sugot, anay. Naginot ka ng sikanhan. So, dili kan di sa mo musugot no. Sige kita musugot patyon. Nya kana kunong liso nga dili musugot nga itanom, nya dili mamatay, magpabilin ra gina siyang usa ka buok. Kanang mga tawo nga selfish, self-centered. Ang feeling ana nila no murag sila ra gyung usas kalibutan. Kadaghan diya nga mga successful kay mga tao, daghan kay silang mga kwarta, nindot kay silang balay, nindot kay sakyanan, successful kay sa iyang career, pero lonely kay now. Nga naman, selfish man, di man gustong magpakamatay. Basi ga-imagine sad mo nga adto mo itanom dito sa Bahak, adto mo itanom dito sa St. Anthony or sa Manila Memorial, dili na maoy. Kitang tanan padong mangita dito. Kana bang ang pagtanom mao ang pagpaambit sa imong kaugalingon alang sa kaayuhan sa nanginahanglan. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Ulahan ang taong maluluyon og nagpahulam kanila nga nanginahanglan. Kana bang maluoy dayon ka sa mga nanginahanglan? Maunay pagtanom sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Ako bitaw lipay kay ko kay kita dinhi nanginahanglan man taog financial assistance. Nya ako man ang isigig yaw-yaw no. Nya naman taroy bag-ong i-pledge katong pledge baka ning atong sound system ato man ning i-upgrade. Nya 800,000 man ni siya ang giingon atong tigkontrata. 800,000 mo tong atong gi-divide og 40, so nagkinahanglan tag 40 katag 20,000, so nanginahanglan ta og 40 katag 20,000. Hibaw mo pila na roy ni pledge. Di mo kibaw ako ra may gitiksan. 31 na kabuok ang ni pledge. Siya mulay kuwang. Pero pagka di malasa gahapon, pag istorya namo sa final ng diskusyon sa tig-contract, ang kadto ding 800,000 para raman de itos materials, wa man de ito'y labot ang uban pa mga labor.
kadako de mo abot de goldoors 1 million. Ingon na lang sa ko, sige, ako naman ang na-announce ang 800,000. Ako na lay angkon anang sobra. Nandi ko mangayog stipend. Di na ko mangayog stipend. Akong mga misa, balag matay ko, hatag na tanan. Karog na maluoy, dawaton. Kanabang kamaotang maluoy. Kani karong nang hatag nato sukad pas una kanato mga stained glasses uban pa kay nagkinahanglan man ta dire gamay kani atong parokya suok pa jud kay tanan. Nagtuo dayta nga dili ni sila pabungahon sa Ginoo, nga saad man sa Ginoo nga bulahan sila nga mga maluluyon. Grabe kayo. Nagpahulam pa kayo dire. Sila wa magpahulam nang hatag yan. Musamot na yun kadako ang pagkamabungahon, ang kabulahanan. O ingon ani ang gustos Ginoo nga atong buhaton. Nga di ta magsigig pangambisyon sa ato lang kaugalingong kaayuhan, sa atong comfort, sa ato kunuhang pagka-bilyonaryo, pagka-bilyonaryo. Unya daghan kay dito ang nag-ilaid in taos kalisod nga hapit dili kakaon kausas usa ka adlaw. Kita sad karon nahimo sa tan generous. Sa tinud-anay daghan kay mangayo nato karon, daghan jud kay mangayo. Muna kanang inyong mga donations, mga benefactors, pasaylo agyud ko. Ako gyud nang gikanan, akong gipanghatag sa ngadto sa nanginahanglan nga dili makaabot diha ninyo. Munang dako-dako putag na spend for charitable works. Gikan aning mga donations. Masuko din yung gadunit nga ato sang gihatag dito sa mga labaw pang nanginahanglan nato. Malipay na sila wagi siguro mudugang panaghatag. Kaning praktisa sa generosity mauni ang pagpakamatay. Labi na girong panahon nga ting COVID, ting crisis, ang tao nga mo donate og kwarta, mo hatag og kwarta nganhi sa simbahan para nako nagpakamatay gina siya. Kay patyuno nagutas krisis karon, manghatag pagyud ka. Ang Ginoo dako kay nagkalipay. Matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang akong sumusunod kinahanglang mubuhat sa akong mga buhat ug magsunod kanako aron asa ako tuasan siya didto. Nihain maros Kristo nas impierno o langit? Langit. Kusga? Langit. Okay, tuwa mas langit si Kristo, nya inisunod man ta siyang pagkamanggihatagon og mga matay mo ugma tungod sa COVID, labi na mong mga masinupakon. Unsa may kuan? Asa mo padong? Sige, manindog na ta mga padong sa langit. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon sa pagsaulog nato sa usa ka bayani sa simbahan sa Roma nga mao si San Lorenzo, malaumon kitang mudangop sa atong Ginoo uban sa atong mga pangamuyo. Moingon kita, mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga diakono sa tibuok simbahan, nga bisan sa pangpanglutos, mupadayon sa pagsabwag sa maayong balita, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga may voluntaryo pag-adto ug pagtrabaho sa kabus nga mga nasod, nga makakita sa kabililhon sa ilang serbisyo, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa kadautan ug bulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay, uban kang San Lorenzo, magdaig sila sa Dios didto sa langitnong puloy-anan. Mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, patalinghugi kami. Makagagahom nga Dios, pinaagis pangama ni San Lorenzo, martir, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.